Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsuon nining misa padayon natong giampo nga masulbad ug mahunong na kining COVID-19 sa tibuok kalibutan. Padayon pudtang magampo, magpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga benefactors o donors na nagsigi og hatag sa ilang suporta aron mahuman ang atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Labi na gyud sa atong mga donors nga dunay mga balatian. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nagamhanan pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong waypuas nga pag-amuma. Bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios. Wala ako mogamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ug ang akong pagpanudlo ug pagwali wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundi pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundi sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Gihigugma ko gayud ang imong balaod o Ginoo. Kini mao nga akong gipalandong sa tibok adlaw. Ang imong sugo naghimo kanako nga mas maalam kaysa akong mga kaaway, kay uban kini kanako kanunay. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Labaw ang akong kahibalo kaysa tanan kong mga magtutudlo. Diha nga ang imong mga gimbutan mao ang maong gipalandong. Labaw ang akong puangod kaysa mga tigulang, tungod kay nagtuman ako sa imong mga sugo. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Sa tanang dautan nga dalan gidid-an ko ang imong mga tiil, aron bantayan ko ang imong mga pulong.
Sa imong mga gisugo wala ako motipas, kay imo ako nagitudloan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaan ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug ingon sa naanda niadto siya sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa panan-aw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanglahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Si San Pablo sa unang pagbasa may deklarar nga ang iyang pagduol sa mga tao dili tinukmod sa iyang tawhanon nga kaalam. Kani si San Pablo usa ni sa mga maalamon nga mga apostol ni Kristo kay official man ni siya sa Romanhon nga mga kasundaluhan. So bright ni siya. Pero iya kunong giwagtang, gikalimtan niya ang tanan niyang nahibawan, ang iya ragyong gihinumduman, mao ragyon ang gilansang sa cross nga mao si Jesus. Unya pinaagi sa Espiritu Santo, nagsangyaw siya. Kaya bitang muduol ka sa tao,
nagamito nimo ang imong kaalam, ang resulta mag-away gyud mo. Kaya naam sa to sa iyang kaalam, nakasuway na mo ana. Ikaw asawa ka, swear og duol imong bana, gamito nimo imong kaalam ba? Pananglitan ron, kadlaw na siya ni uli. Nya duolo nimo siya, imo siyang istoryahon, gamito nimo imong kaalam, unsa may imong isulti niya. May mo jud kaniya, og ikaw ba bana kang tarong muuli kag kadlawon, sakto pa ka nimong gibuhat. Di ba anak mo jud na imo dayong isulti. Nya og tiksan pag yung gadi, pag yung ka mo reply, di inday kagikan di ay. Ana. Kay imo man kaalam. Nahibawa man ka nga dili sakto nga muulig kadlawon. Imo man ang kaalam. Nya tubagon sa kas imong bana sa iya sang kaalam. Ano magsigil kag kuan diha? Purti na tong paningkamot dire. Daghan gani kay ko gipaningkamutan aron makakwarta ta aron mabuhi ta dinhi, magyaw-yaw manong kadiha. Iya sa tong kaalam. Resulta ninyo, kusmod kay mong mga naong. Nag-overtime dito. Ingon sa, overtime. Ako gitiksan imong kauban, oy, wa mo'y overtime. Hilas biyan mo diha. Sa ikaw, sa no, muras kag, masamang ka. Investigator ka sa kuwan, CIS ka. Ala, daga na kayong away. Pero gamita ang Diyos nung kuwan. Ano bang Espiritu Santo ba? Unsa may ipangutana sa nimos imong bana iguli ka kadlawon. May mo kanina gusto ka og kape o gatas. Bugnawan na imong tiyan ron kay kadlawon na biya. O di ba? Ngayon yung bana, ay lang day, tuog na ko. Sige, rest well. Magkaaway mo. Oy, dili ay. Asa mo magkaaway. Mo ni nahitabo ni Kristo, gada siya sa Dios nung kaalam. Perti nilang sukuan, perti sukuan. Gusto na gud siyang ihog pangpang. Wala nagtingog si Kristo, lakaw ra. Wa mo Kristo, ingon daig-daig mo na ako. Nya karon suko-suko na mo. Unsa mong klasiya sa mga tao bugno ta to. Hilong lang. Ngano man, ang Dios nung kaalam inubanan kanunay sa gugma. Di gid na mo separate ang gugma sa Dios nung kaalam. Nya kung nahigugma ka, di man jud ka masuko sa tao. Na siya na kanindo. So kung na'y mangawat sa inyong balay, gamita ang Diyos nung kaalam. Yan sa amon yung pagsulti. O tawhanong kaalam, moingon dyan ka, no trespassing, private property, patyo ti ka buanga karon, papriso ti ka. Diyos nung kaalam na, kay mapriso maginang kawatan, di ba? Pero, Diyos nung kaalam, tawhanong kaalam na, mapriso man, tayo balaod. Yang anong nisod man sa kadiha, nga private property man na. No, ana. Pero gamitan Diyos nung kaalam, saan man? Bishop Chupilo kamumutay, gagamit sa Diyos nung kaalam. Sa dong ay ambak diha dong, kay mapiang kag mahugas ubos. O di ka mapiang, mamatay gid ka. Ngari-ngari, agi-aring hagdanan. Nahigugma sa kawatan, ipapainit pa kuno dito silong. Painit to sa kay kadlawon ra baron, ikaw perting haguan ni mo kat-kat diha. Pero wag gyud bawian katong kwarta, wag bawian. Gipangutana pa unsaon din ani mong kwarta nganong nangawat man ka? Tugan sa taong kawatan. Ako ning ipaopera sa akong mama padre. Wa man gini pahuwam namo, akong mama operahanan man. Nangawat na jud ko padre. Kay pangayuan mamis doktor og pila to? 40,000 ba tingali to? Ana, ingon des kunos bishop, hala 30,000 ra ba nang imong nakuha? So kuwangan ko nag-jis. Sige, ihatod lang sana dito, niya, balik niya diri sunod adlaw, kana ganing mamita og 10,000. Pero ayaw nagkat-kat dito diha agian ng gate ay niya pangutaan lang ko asa si Padre kanang Chupilo kamumot ana. Kamoy kawatan ko no, anaon mo pagtratar. Tubang. Mangawat pa ka? Di na oy. Kami na ko magtuo imong luha sa kalipay niguli nimo. Nga naman nakasinati kas gugma nga gikan Dios Ginoo.
Di na ni tawhanon nga kaalam. Kaya nga itong tawhanong kaalam, kini ba nga itong human knowledge, human wisdom, inubanan sa garbo, pride. Muna'y kalainan, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang kaning atong kuan, kaning atong Diyos nung kaalam, tawhan nung kaalam, labi na yung graduate ka summa cum laude, pari, pagtisis, doctorate, summa cum laude, ilig-adtos parokya, assign na yung porting gamayang parokya, muingon na yung pari, sa akong naagian, sa akong achievement, ang hirap ko ibutang din Gada man siya siyang tawhanong kaalam. Doctorate ko, dito ko gikan sa Rome, ang hirap ko ibutang aning niyang gamay kay parokya, hapit gani uway manimba. Ang arang matag San Vicente. Pero magdaka sa kanang tawa, Diyos nun nga kaning kuan, kaalam, mingon ka, Lord, tabangi ko nga ang tanan akong nakatunan, matranslate na ko din hiniining maong parokya. O niining maong sitwasyon. Na din ka. Niingon man si Kristo, bulahan ka mong mga kabos. Salamat, Lord. Wadyo ko'y kulikta karon. Ako nagyong nasinati ang kabulahanan. Dahil nakaloto na kadaday siya, wag yun malungag pa der. Salamat, Ginoo, nasinati na nako ang pagkaway kaon. Moabot pag ginirod 40 kaadlaw kay si Kristo 40 kaadlaw nga way kaon. Nya wa na jud moy kaon 40 kaadlaw. Ingon din ka, salamat Lord sa kasinatian uban kanimo. Mao gid ni ang akong thesis dito about the sufferings and death of Jesus. O di ba? Nya unsa may mong buhaton? Moadto ka sa obispo. Salamat kay Bishop kay nakasinati jud ko sa akong nakatunan sa seminaryo. Bishop, nga naman, luspan na lagi kay kagnaon. So pa jud ko'y kaon Bishop. Makonsensya ang obispo, wala, ibutan dahil ka sa San Rosario. Mao na siya kaalam, karon kamo mga ginikanan, duula ra gud ang inyong anak uban sa Dios nung kaalam. Di gid mo kapangusi niya, dili mo kapangasaba. Muna si San Pablo nahimo siyang attractive kaayo ngadto sa mga pagano, katubang mga tao nga kontras mga Hudiyo. Siya, Hudiyo man siya. Kanabang na-attract ay niya ang mga dili Hudiyo, nga naman, kay gada siya gugma ngadto nila. Mabutan na ako din naningkamot ko, ang akong gidaon ta gugma. Sa may inyong nakita, nagugma pa ba ko ninyo? Aman mo'y klaro siya. Ang ato sa mga donors, ang ato mga benefactors, nining ato karong projects dinhi, labi na kani karong ato mga lingkuranan nga tag 5,000 man atong slots ani. Grabe kaayo. Na-touch ko yung maya gahapon gani, nakahila ko sa akong humili mo o sa akong pag-announce kay kanabang naipipila gyud nato nga mga benefactors, ang mga donors karon nga nanghatag aning mga slots nato nga nangasakit og kanser. Or kung di man sila mo nasakit og kanser, ang ilang ginikanan, ang ilang mama, ang ilang amahan, pero mihatag gihapon. Nasa iba na to, aning nang donate na to, maupay pagkabalik sa trabaho, human sa mga 4-3 ka buwan, nawa na in taon sila trabaho kay na lockdown. Nya pagbalik nila trabaho, sugod pa sad sila kanang sweldo, ni promise dayon kay nahigugma gid sila. Kana bitang nabuhi tas kalibutan kuyog sa Dios nung gugma, dili kuyog sa garbo. Nindutan as kalibutan. Magtinabangay ta. Karon gani pagdayon akong naog diri, ingon ko diri pag abot ng kusilo, ingon ko na stress naman kog linista ning mga donors, kadaghan na ba ani? Tubag sa ning akong sekretary si Remy siya, may nalang ng mas stress kag linista pa der kaysa mag-stress kag pangita. O di ba, Diyos nung kaalam yan po na ano? Ako stress pa. Nga dito, sige lang dawat. Kanag yung uban na stress, asa pa sila mangitag pala ipalit. Kita daghang kitag pagmahay sa kinabuhi. Ang kuwang ragi nato, no? Diyos nung kaalam. Kana ragi kuwang.
Gamita ra gong Dios nung kaalam, di ba daghan kay kag rason nga mo appreciate ka sa imong kinabuhi. Daghan kay kag hinungdan nga makaingon ka malipayon ko karon. Kung magamit lang kag Dios nung kaalam, pero tawhanong kaalam, na sige lang kag pangutkot sa imong sige lang kag yaw-yaw diha, sige lang kag kasuko sa imong silingan. Hala, maginamitay na tarog Dios nun nga kaalam. Timan iha, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang tawhanong kaalam, inubanan ginaggarbo. Muna likay ang tawhanong kaalam, matod pa ni San Pablo, isalikway ng tanang tawhanong kaalam, isintro sa Diyos nun nga kaalam. Ilabi na gyud ang imong kaalam sa pagkalansang ni Kristo o pagkamatay diha sa cross. Kada mo'y siguro ang nahibaw kaana, nga naka-appreciate ka ana, nga midawat ka ana. Nya mao nay dad-a bisag asa ka maglakaw-lakaw samang San Pablo, di ba? Porting daghanang malipay tungod nimo. Nindog na ta. Mga igsoon, sa tibuok natong kasing-kasing o hunahuna, atong idangop sa Ginoo nga mapaubsanon ang atong mga panginahanglan. Busa mo ingon kita, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan, nga magpabilin siyang ligon ug matinud-anong magbalantay sa katawhan diha sa pagtuong Kristohan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga kadagkuan sa nasod, nga maghari na ang gugma, kalinaw ug kaangayan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataktan ining COVID-19 virus, makabaton na o hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, mamihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga mipanaw na sa laing kalibutan, nga ang kahimpitan ni Kristo ila nang maangkon. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Langit ng Amahan, hatagi kami sa bag-ong kusog nga among gikinahanglan dinhi sa among pagpanaw. Dawata nga among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ina
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa akong kasalanan sa tibuyang santos nga simbahan. O Ginoo kining santos nga misa, magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygo nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom ning misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit
sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluigi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluigi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulaman kung mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name.
Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, misapit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanaligdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay. Ang ato lang buhaton, maggamit lang kita kanunay sa Diosnong kaalam, dili ta magsalig aning atong tawhanon nga kaalam. So akong pahibalo dinhi pag-usab nga karong September 5 karong Sabado mao ang atong anibersaryo sa pagkatukod nato isip parokya. So ika-7th foundation anniversary. So doon na tayo triduom mases, tulo ka adlaw nga misa in preparation aning maong kasaulugan. So magsugod ang atong triduom mases karong Pitsados, Merkulis, Huwebes o Biyernes. Atong himuon kada ingon aning alas 6 nato nga misa aron ma-apil nato sa online pag-upload. Maka-apil po ang ato mga online parishioners sa pagsaulog sa ika-7th foundation anniversary. Doon na tayo tulo ka butang nga atong ihatag sa atong parokya para aning maong anibersaryo ha. Ang unang butang atong ihatag mao ang bag-ong mga gamit diri sa altar, chalice, siburium, mga paten, kanang mga corporal o tingali maapil nato ang insensaryo o ang bagtingan. Kaluoy Ginoo karong as of today nakuha na ni siya, na secured na ni. Mamalit na ko karon, so okay na ni siya, check na, patpatan sa ato mga donors. Ang ikaduha nga mahalin unta ang tanang slots sa atong bangko kantong 500 katag 5,000 na dili unta tama mulapas sa September 5 niya. As of 6 AM today ang ato nang nabaligya niabot na og 318 ka slots. Pwede na ninyo pakyawon, 182 na lang ang nahibilin. So, pwede na ninyo pakyawon. Pamaligya pag yung magmayo. Di mo mo palit, ampo na lang mo diya. Kaya mo iayo. So, ampo bang naidagan mo palit. Nyay katulong nga makahatag unta taog mga bugas, tag 5 kilo rice,
atong ipanghatag sa mga kabus natong kaigsuonan. Nagbudget tarong mga 800 to 900 families ang atong hatagan karong umaabot Sabado. Sa mga donations nga kwarta o sa actual nga bugas nga gidonate, akong gibana-bana nga equivalent na siya mga 20 ka sako. Nya dan kinahanglan tag mga 80 ngadtos 90 ka sako. So kuha nga na lang tag mga 60. Ug naa say gusto dihang mo donate, hala donate mo ani aron sa mo malangit. So hapit na ma-sold out ang atong lingkuranan. Ang bugas murag layo-layo pa, no? Ug naamoy mga bugas sa inyo ay lasa mong pangaon, ihatod lang sa na dire aron maabot din tag 80 ka sako. Salamat kay ninyo ani ha. Para sa nis ato mga kabus na kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dadon ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.